Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni propeta Sirak naghulagway sa summary sa kinabuhi ni Hari David ug nganong nahimo siyang pinangga kayos Ginoo niya nahimo pagyong gamhanan kaayo. Gikan ra siya sa pagkamanunugway magbalantay og mga hayop niya nahimo siyang labing dakong hari sa tibuok kalibutan na iyang gipangbuntog gipuo ang tanan niyang mga kaaway bisag gamay pa siyang bata iyan ang gipatay katong higante si Goliat iyan ang giblunggo asli og ginamit lang ang iyang saplong ingon ana ka pinangga sa Ginoo si David. Kini si Jesus nga nakapadisturbo ni Herodes nga gihisgotan sa atong ebanghelyo gitawag ni siya kaliwat ni David ug mao ni siya ang bag-ong hari nga mupadayon sa pagkahari ni David. Pasabot nawagtang man tong gingharian ni Hari David kay nabuntog naman sila sa mga kaaway dunay mupabangon ni ining maong gingharian ug kinsa man mao si Jesus. Si Juan nga magbubunyag maoy maguna ni Jesus, maoy maghatag og kanibang signal nga niabot na si Jesus ug mao ni ang manluluwas. Karon si Juan gitagaan sa Ginoo og dako kaing gahom aron pagbuntog sa kaaway. Mura kuno siya og kaning kalayo nga tigputli sa puthaw, sabon nga tiglimpyo sa buling, mga mansa. Pero lahi ang pagbuntog sa kaaway nga gihatag sa Ginoo ngadto ni David, lahi sad ang pagbuntog sa kaaway nga gihatag sa Ginoo ngadto ni Juan nga magbubunyag. Kay si David sa una ang iyang gigamit espada, saplong. Unya, pag-abot na ni Juan o ni Jesus, ang pagbuntog sa kaaway, ang ilang gigamit, gugma. Kuya, o kayo, no? Sa una, si David, ang iyang gihigugmag maayo ang Ginoo. Nya kutob sa kontras Ginoo, kanang wa mo tuos Ginoo, iyag yung puuhon, pinaagig espada. Pero pag-abot na ni Jesus, nagipasiunhan ni Juan nga magbubunyag ang gigamit na gugma. Kung kamo, kamo mo ipapilion, hay may inyong pilion nga paagis pagbuntog sa kaaway kadtong kang David o ang sa kang Juan nga magbubunyag o kang Jesus? Ang sa inyong gamiton, kusog sa pagbuntog o kaaway o gugma? Sure? Og nag-away na mo kinsay tag-iyas imong bana, ang kabit ba niya or ikaw? Unsa may gamiton imo ngadto sa iyang kabit? Kusog o gugma? Di nimo bugnon. labi na gyog dadon sa imong bana ang iyang kabit nga nas inyo nya ikaw ato ka spikas ato ra ka sa sala mag folding bed nga sila mo sood sa inyong kwarto di nimo bugnon. Ha? Bugnon, buangon mo. Hay may mas kusgan ang kusog na tawhanon aron pagbuntog sa kaaway o ang gugmang Diyos nun aron pagbuntog sa kaaway? Hay man anay mas kusgan. Matod pa ni Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Sa una, ingnon si David, hutdagin na silag patay. Pero karon ang sugo na si Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Ngaigsoon, ang gugma mas kusgan kaysa espada o mas hait pa kaysa espadang duhay suwab. Matod pa ni Kristo, ang akong pulong hait pa sa espada kay mudut ni ngadto sa kasing-kasing. Si Herodes gud ngaway pagtuos Ginoo na hadlok mupatay ni Juan. Nga naman, ganahan siya maminaw
sa pulong ni Juan, sakit lang. Pero ganahan siya maminaw. Para ragod anang uban, para ragod ninyo din eh. Ganahan mamatingali mo maminaw sa walis, pare, no? Sakit lang kung maghisgot ng mga kilay, mga koral, mga colors buhok, mga inaana ba? Nabi tayo ni text na ako, ingon din siya, pader, ikaw ba magsikagwali ang kiskisan ang kilay, ibton ang kilay, na ngilad na siya. Ikaw, nagpatupim lagi ka. Marag ko, ano? Siya, inka, magsikag 2 months kabubuton sa Ginoon. Sa may kabubuton sa Ginoon na to, ningon man, go to the world and multiply. Ikaw lagi, huwag man lagi ka magbinyo. Murabi akong katuhoon, sad. Nako, di na lang ka ako magpatupi, no, niya. Magbinyo. Kalami, ana. So, sakit-sakit na akong hawak. Una, kung sa may lungtad, kung ikaw nangiskis kas imong kilay, kay gisugo kas Ginoo, okay ra gina. Oh, okay ra gina. Kung namutol ko sa kong buhok, kay gisugo kas Ginoo, okay ra gina siya. Nya, unsa may timailhan nga gisugo tas Ginoo, basta wa maguba ang nature. Paragod na ito mga kahoy diha. Nga nung mga naputla ang kahoy nga naa sa nisodag eskarsada. Pero okay rag pulungan. Nga naman, kay nature sa kahoy, mutubo raman na siya. Mutubo. Kung ang iyang nature mutubo, niya imong pulungan, okay rin na siya. Niya ang buhok, kung sa may nature. Tubo. Ang kukong, mutubo. Paspas mutubo. Ang kilay. Hapit way tubo. Naaragin na siya sukod. Ang kilay ba? Kay, ang kanya kong kilay, ang wapan ni sukod, ang tabo na ni sa kong mata. Naara na siya sukod. Og imo na siyang kiskison, inigtubo anak niya, kutubra na siya. Diha, sa ito padili siya makahasol. Pero kanya akong buhok, og di ko ni putlan, mutabon na rin, mutabon di rin, hasol na kaistanan. Ay noon, Padir Arnelo, may putol-putol siyang buhok, yung mga ipatasan. Basig mo, sanay gusto niya. Pero ako kay katol mga istanan. Anak niya akong kuko, diliputlan, musaka magmayo, hangto na noon, mura na noon ko diri o kuan, madzikiro. Tagas na kay kuko. Anak si Uban magpatagas, pero tagsara, muhasol ba? Niya kung putlan, wala may problema, kay sunod simana, sunod buwan, na naman sad. Wala problema. So, wala ma-alter ang nature. Pero imo ganing kiskisan imong kilay, ilisan imong badlis, imo na nang gi-alter ang nature. Peligro na na. Di ba? Imong buhok, imong kuluran, gi-alter na nimo ang nature na gihatag. Anything na mo alter og nature, supak sa kabubutos Ginoo, og dunay katalagman nga mo abot. Basta i-alter ang nature. Sa ako sang pagka lalaki, wa ko nagminyo, naguba di akong pagkalalaki. Wa. Wa jud maguba. Sige, testing eh. Testing eh. Now na tong naguba ba? Pero wa man sad makasupak sa kabubuton sa Ginoo kay si Kristo, si San Juan, si San Pablo, San Pedro o guban pa. Wa man to si San Pedro naminyo to pero iyang gibiyaan yang asawa. Ang mga apostoles, wa man to managminyo. Nga naman, ang ilang gimultiply dili persons, kung dili believers. Duha man sa na-imultiply. Imultiply ang persons, imultiply sad ang believers. Ngunang naingon si Kristo, go to the whole world and preach the good news. Og himuas silang tanan nga akong mga tinunan. O niya, kung maguto ka sa whole world, niya, minyo ka, matod pa sa atong ebanghelyo, matod pang San Pablo, biyaigid ang tanan. Musunod gay kanako, biyaigid ang tanan. Awa na makasupak. Ako lang yung gisgutan, kaysama ni Juan, nga magbubunyan. Unsa may iyang gipreserve ni Herodes, ang gipreserve niya, ang iyang kinabuhi.
mao ginay pinaka-core ang kinabuhi. Unsa may gipaningkamutan ni Juan nga ma-convert ang iyang kasing-kasing aron mabag-o ang kinabuhi nga gibulingan og maayo sa sala. Mo na moingon ko, ngilad nang mangural, ngilad sa nang mag-colors book, ngilad nang magkiskis kilay, kay basig mudaghan imong sala, basig garbo ang nagsugo ni ana, basig vanity, kanang gitawag og worldly, kuan lang, vanities, nga way kapuslanan nga mga buhat nga dili related sa kaluwasan. Basin ba, ang sala maoy nakabuling sa kinabuhi nga gusto ni Juan, gusto ni Jesus, muning nagpalansang sa Jesus sa cross, nga matangtang ang kanang grabe kaing buling sa sala, nga naa nato, lahom kay nang bulinga. Ay lingian na imong tupad be. Mungutan na, inaon sa maron imong kalag, bulingon? Ina. Kay limpyo gani, pasabot, kana siya, kusog kay na siya mang limpyo, sa kalag sa iyang isig katao. Unsa may iyang ilimpyo? Gugma. Kanang gugma, mauna siya ay makapalimpyo sa sala. Kaya ang tinuod natong kaaway, mao ang sala. Sala sa kadawo, sala sa kasina, sala sa kaulag, sala niining hakog kay tas gahom, sala niining pagdinumtanay, kining kasuko, kining ni ang atong pagka libakiro, libakira. Kini mo'y perti ning kuyawa ning kaawaya. Kaya nga naman, mupatay ni og lawas, atong lawas, patyon ani, bungkagon ani ang relationships, hugnoon ani ang mga pamilya, hugnoon ani ang mga kaning ni ang katilingban. Muna ingos Kristo, ang usa ka panimalay nga mag-unay gaway, hugno. Ang gingharian nga mag-unay gaway, hugno. Ang nasod nga magpunay gaway, hugno. Nya kita din ni simbahan, wa ta mag-away. Ginagmay. Ha, say away-away ginagmay. O na ato na ni siyang kwaon, ang panag-away. Kung sa may iilis, aron dita mag-away, gugma. Ug ang pinaka-powerful, ang gugma. Nga naman, bisan ang palaaway, sigihan ni mong higugma, sa madugay, sa madali, muhigugma gina nimo. Unya sad kun di gina siya muhigugma, patyon gyud ka anak niya. Inya inig kamatay na nimo nga wa jud ka masuko niya. Unsa may sunod? Daghan kaayo ang mutuo nga ang imong paghigugma niya genuine. O labi pagani yung kuan. Misteryoso kay inig kahumag patay sa imong kaaway nimo. Siya mahimong sumusunod nimo. Muna yung hitabo ni San Pablo. Paghuba nilang patay ni Jesus o sa mga sumusunod ni Jesus, nadutlan si San Pablo na himong sumusunod ni Jesus nga iyang gipaningkamutan sa pagpatay. Natanawan ang imong bana, patyon kas konsimisyon, or imo bakang asawa, patyon kas konsimisyon. Pagpakamatay sa kasakit o sa kalipay, tanawa, inikamatay ni mo, maghilak-hilak na. O di sana maghilak-hilak, kay purtigidan ng buanguna, mura ginag si Herodias, o mura nag si Herodes, ipabutang pagbandihado ang oo ni Juan. Kung di gina sila muhilak, daghan kay mga kasing-kasing nga matandog tungod ni mo, o igo na na para sa Ginoo. Kay bisan gani kunog makapabalik tag usa ka makasasala ngadtos Ginoo, bisag usa lang ang atong sala malimpyo og makasod tag langit, bisag usa lang. Sino nang ka magpakamatay ka para sa imong bana, siguro gyud ko ang una gyud matandog ang imong anak. Ang imong anak, hala si mama wa gyud mosukol ni papa, bisag iparok-parok sa bumbong. Nya magsigil lang yung ingong, I love you for better or for worse. Unsa ka ikasulti sa imong anak, no? Antod ka namatay? Nya, labi na mo, biya magitong bana o hapit na ka mamatay. Biyaan man ka ato, kay hadlok man tumakiha. Di ang mga anak nga mo imutabang ni mo. Nya magsigil lang yung ingong, kamudong, day, higugma agin na inyong papa, ha? Higugma agin na.
tanawa giunsa nako siya paghigugma, nga dili gyud na nako siya kadugo. Kamo dugo gid mo sa inyong papa ug akong dugo, higugma agid na inyong papa, pasaylo siya sa iyang gibuhat nga rinako. Pastilan ang kasing-kasing sa imong mga anak, mura gid naglungsan sa awsa na limpyuhan ug mayo, no? Unsa di man mamutuo? Unsa may mo ikon? Kanang hapit akong mamatay, portigid yung tinigbasay niya kung gapinal na kadiha, niya patay na imong bana, kay imong gipusil, mga kinimpisting inataya ni kani kani niya, ay gimog sunod ani, kani niya, hala, tagud-tagura na ninyong mga buwaw, mamatay man kuwan niya akong samad, kada tiwasan na ninyong kuwan. Unsa may imong gitanom sa imong mga anak, ang pagdumot sa ila mismong amahan, si San Juan nga magbubunyag, nagpakamatay para ni Jesus, para sa Ginoo, pinaagi sa paghigugma sa kaaway, gipakita niya why resistance sa pagpakamatay ug hangtod karon ang mga tawo nagpakamatay sama ni Juan, sama ni Jesus, nahimong mga bantugang mga tigpasangyaw o tigpalambo sa atong tinuhuan. Kaya nga naman, kabubuton sa Dios na muingon, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Nindot kay nastanan. Una, ato ning suwayag sunod ha. Gi manindog ta.